Hi, Miss Atilaine, maayong adlaw, ug labi na sa mga nagpaminaw ning akong kaagi. Usa ko sa mga silent viewers sa mga istorya sa kinabuhi nga imong gipangbasa. Gusto lang na akong i-share akong kagahapon sa akong ex-husband ug ang mga dagan sa akong kinabuhi hangtod karon. Unta sa mga nakaangkon ug sama sa akong sitwasyon, inyong hunahunaon nga wala mo mag-inusara, daghanta ng limbasog sa mga unos, lamas sa kinabuhi nining atong gamayng kalibutan. Ako di ay si Miss Lara, nahimong usa ka legal wife, apan karon wala na mi sa lalaking nagdala nako sa altar sa kaminiyoon. Ug ako ng sugdan, Atilaine. Sa pagkatinuod lang, Atilaine, buutan ng akong ex-husband. Malipayon ang among panag-uban sa sinugdanan ug maabot ang taas-taas na panahon sa among panag-uban. Kanang mga matamis nga pulong sa usa ka managtiayon, akong nabatian ug natagamtaman. Kanang makaingon kang salamat kay ikaw, akong naasawa. Pilay dagan sa panahon ng labay ang mga bulan ug tuig. Sa kadugay namong panagpuyo, akong nabantayan nga murag naay gamayng kausaban. Naama naman gyud sa atong panultihon na pagtayo'y kinutuban aw ibayan. Ug hangtod nga ako naging nakita ang pagkadako na gyud sa iyang kausaban. Dili lang kayo nako tas-on og saysay, Atilaine. Ug hangtod niabot ang higayon, nasurprisa ko sa akong nahibaw-an. Wala na ko damha nga usa di ay akong bana sa mga lalaking dali madala sa bisyong pambabae. Gisudlan niya ang pababay sa pipila kahigayon nga wala na ako mabali. Ug anang higayuna nga nabulabog ang tanan, mismo ang babay nakaako sa pagsulti nga tungod kay dili na ko makaanak. Sakit o grabe ka insulto sa akong pagkatao nga siya pa ang babayeng nakaguba sa among gipanumpaan. Unya siya pa mismo ang may lakas loob mosulti sa mga pulong nga ubos ug sakit kaayo nga panginsulto sa akong pagkatao. Oo, tinuod dili na ko makaanak, Atilaine. Sakit man kaayo pero akong gidawat. Dili man ninako gipangandoy aron lang limbungan ko sa lalaking akong gihigugma. Usa ka higayon ni Ana, Atilaine, nag-abot among mga dalan sa babay ug wala na ako napunggi ang akong mga kamot. Ug ako siyang gitamparos ug akong gisumbalik ang tanan niyang gipangsulti diri nako. Ug human ni ato, nagkabuwag sila sa akong bana, Atilaine, pagbuot jud siguro sa higayon nga mudaog ang original o kaming mga legal wife. Tuod man nag-uban migbalik sa akong bana at kung mga panahuna, apan human sa pipila ka tuig nagbuwag rasad mi pagbalik, wala man nausab iyang batasan, Atilaine. Gani miabot ang higayon nga wala na siya'y trabaho, gibayaran siya sa iyang gitrabahoan, apan bisan piso wala gid siya'y gihatag sa akoa. Pero okay lang. Kay atong higayuna naman sad ko'y trabaho. Tuod man nag-drive siya habal-habal pero matag problema sa iyang gidrivean ako tanang maintenance. Pero sure o grabing stressed akong naangkon niya, Atilaine. Tanang buta nga akong napalit iya lang gipang baligya tungod sa bisyo, dili na gid na ako maagwanta ang tanan. Pag-abot sa bulan sa Disyembre, ni desisyon ko muuli sa balay sa akong ginikanan ug nag-move on na lang ko. Ug bisan pa man sa nahitabo na ako, wala na ako gi-give up ang akong trabaho. Human ni ato,
Nakaginhawa og nahimong hapsay akong kinabuhi pilay dagan sa mga tuig 2014, nakarelasyon kog lain at Elaine. Milahutay sa dugdugay among relasyon. Pinalangga kaayo ko niya bisan man wala ko'y trabaho. Na atong higayuna kay ni-resign ko para manimpalad sa laing lugar. Apan sa dihang nilarga nako at Elaine, didto nako nailhi ang tinuod nga batasan nga grabe kasiluso. Grabe ka manggidudahon. Hugaw kaayo ang yang hunahuna nga lagi na ako'y laki sa akong paglangyaw. Pero likod sa iyang mga pagduda, wala siya nasayod kung unsa ang tinuod nga kinabuhi sa usa ka OFW. Limitado sa cellphone, tungod lagi bag-o pa ko mahadlok og maglikay kong maayo nga dili makasab-an sa akong amo. Grabing paita akong kahimtang, pero siya puno sa daotang hunahuna. Ug sad to say, wala jud may magdugay. Year 2016, natapos among relasyon. Mora gihapon dawaton ang tanan bisan sakit kaayo handumon. Pilay dagan sa mga adlaw, nahibawaan lang nako nga kasal na siya ug happy na lang ko para sa iyaha. Nindot lang ang among break up at Elaine, kay we're still friends until now. Ug miabot ang tuig 2018, nakauli na jud down ko sa akong yutang na tawhan. Naara ko sa amuan nag-standby. Walay laing lingaw sa balay. Mugawas lang og naay paliton nga importante. Nang labay ang mga adlaw, wala na ko gi-expect nga naay makagusto nako nga batan-on ug laktod nga pagkaistorya iyang gi-share ang iyang feelings diri nako. In the first place, wala ko'y gusto sa iyaha the time. Pero sa dugay na namong panagkuyog, kung asa ko na asya permente. Muuban ako. Kung asa ko muadto. Og dihang na-develop akong feelings niya og ako siyang gisugot. Tinuod at Elaine, manghod ra kaayo siya nako pero ramdam kong malipayon o magkasinabot mi sa among desisyon sa 2 months nga akong bakasyon. Hangtod sa adlaw nga mibalik na ko diri sa gawas, maayo ug malipayon gihapon ang among relasyon, chats and video calls. Naabot jud mi og tuig away ug bati at Elaine, pero tungod lagi kay lagyo mi wala gihapon nako nakaplagi ang lalaking makamao mo pugong sa biga at Elaine. Sorry. Aw abi nako badyang. Bitaw si Mango na tagpakatawa kay murag serious na kay itong viewers da. Pastilan lagi ning badyang. Ay biga di ay Elaine. Dili gid mapugnan oy. Ay dili di ay tanan at Elaine. Nagkabuwag jud down me tungod sa iyang worst nga gibuhat nako at Elaine. Kani bitaw, gihurot nimo imong pagsalig niya unya kay love gihapon kay nimo siya niabot na gyud og murag tanan nga chances na hatag na jud taw nako sa iyaha. Makaana na lang ko sa akong kaugalingon nga love, pabakaha ni or napraning na baka ko aning kalakiha. Nganong nakabuhat siya nako sa ingon ato nga dili man unta ko raw o praning nga pagkababay. Edidma man ganin ako ang laing laki kay lagi kontento ratag usa. Hahay, kapait pod, Miss Lara, pero katawaan na lang tika. Aron di na ka mag-uol ron. Bitaw, ingana dyan ang kinabuhi at Lar, basta mag-love ta. Tambag-tambag po, nag-utro po ba yung motibi? Yes, bitaw, karon at Elaine, nagbalik gyud mi. Gihapon away bati tungod sa gugmang murag trambutso nga nag-aso-aso lagi sama sa imong storyang gibasa para ni Miss R. Wala na, napil na si Miss R. Nagpaminaw jud ka ato Miss Lar. Thank you guys pagpaminaw Miss Lar. Pakpakan di ka Miss Lar. Pero nagihapon ang akong mga pagduda. Sa pagkakaroon okay rami at Elaine, laban lang gihapon ta bisan walay pusil.
na gid Miss Lar, katawa gyud. Still counting bisay ngon ani ba LDR nga relasyon dili jud siguro magdugay kung usa sa inyo dili makamao makontento. Pero wala ko nag-ingon nga tanan as my experience lang. Para sa ako kung nagmahal ka man ng lalaki, mas okay kung magtira ka para sa sarili mo. Huwag mo sana ibigay lahat-lahat kaysa huli ikaw pa rin naman ang masasaktan eh. Love yourself before others. Og dinhi na lang kutob, daghang salamat sa imong pagtagad at Elaine, more power sa RMN. Aw dili di ay. Para bitay ka puno-puno ato. At least di ba, serious kita ganyan nakatawag yapon mo. Truly yours, Miss Lara. Hi, Miss Lara. Ang ako lang yung ikasulti ni mo. Pastang katula sa badyang. Bitaw, kaya ni... Bitaw, kaya ni mo, Miss Lara. Chat lang na ako kung dili na gid nimo makaya. Kay maglungag tagbiga, ayaw lang ng badyang kay parte ginang katula. Bitaw, gipakatawa lang tika. Ate Lara, Miss Lara. Kay kaya nimo na, kaya gini mo sa una nga wala tay kwarta. Karon pa ka nga daghan na gid ang walay kwarta. Pag message lang nako, Miss Lara. I'm here. Og thank you kaayo sa imong pag-share. Thank you kayo guys sa mga nagplano nga magmahal diha or naay gimahal. Paminawa gini si Miss Lara. Ayaw dyan nyo ihatag ang tanan-tanan. Kung pwede, 1/4 lang. 1/4 lang gid usa ha. Dili kayo mo daghan ang managtibi. Mamembro na mo sa nagtibi mga emoters. Bitaw. Dili tanan. Basta. Mao na to. Ay magsonsoon na mo. Good morning! Shoutout kay Ate Teresita Damos. Pa-shoutout siya o belated again happy birthday ni Inday Vanessa Albarracin. Nagpuyo sa Taluot og Ninsol Barrientos. Ninsol Barrientos o sa ika 43 years nagataluot gihapon ug sa akong igsuon nga abit kapin Frido naa nagpuyo sa Carmen Cebu ug sa tanang sakop nako si Romanito Jr., Chris Damos, Lynn Adonis, Sha and Roy Davis, Ivan ang ganggang sa Langin Ronda ug sa akong agaw Bibi Poligratis and advance Happy New Year! Happy New Year 2021! Shoutout kay Ate Johara Mary Perez na magpo-shoutout. Pa-shoutout at Ate Elaine, Mama Eva, Papa Dado, Sister Marie, Sister Darrell, Sister Amor, Sister Sammy, Brad Jasper, Brad Clifford, Brad Michael, Kuya SJ, Bibi, AJ, labi na sa akong mga anak, Sai, Daniel, Wenyan, Jim, Lalaw, Ate Lavenia, Ate Wendy Dayan, Willia Jane, Kim Mag-aso, Cristile, hasta po di ay akong mga auntie, Manang Bibi, second mom namo, Manang Lagring, Manoy Tonyo, Tatay Eugene, Ate Milot, Lorna, Michael, Biotisa, sa among fighter Lulu Arsenio Perez. Shoutout Ate Ninita Detolaita. Merry Christmas day ug sa tibuok family nimo. Regards ko. Thank you te. Shoutout ko guys akong Mother Earth na Antonia, Father Earth na ako nga Goody. Merry Christmas ninyo mama ug papa. Gimingaw na inyong anak na pasaway hangtod karon pasaway lang gihapon. Sige day, i-appeal pud nako bati akong mga kauban diri nga Kurimaw.
I-shoutout po na po day ako mga katrupa dito sa flat 201 and 202, especially ni Jihar Dangin taga Davao. Siya ay dinakilang lumad na badyaw. Hello Bex! At sa best friend ko nga si Igorot Orcohol, ang tunay na pangalan ay si Michelle Paras Larangan, taga Baguio City. Hello day, pero mas guwapak sa akin. Siya ang tagasagip sa amin pag wala kaming makain. And I love you, Day. Shout out din kay Maricar Tedifa, ST Marikit. Hello, ate. Pagpatuloy, ang ganda natin palagi. Katawa sa Pilain, oy. I love you. God bless us all. Shoutout ka ng Ani, Daog-Daog. Pa-shoutout ko sa akong mga anak, Rojimor, Daog-Daog, Digoy, Daog-Daog, og ni Angelo, og Angisa, og Ranilo, Daog-Daog sa akong mga apo. Shoutout! Inday Rosan Umboy Paneryo. I-greet na ko og happy birthday or belated happy birthday ni Norilyn sa akong brad Manibog Davidi. Norilyn Manibog Davidi. Happy birthday or late na siguro ni, so belated happy birthday ni Mom Norilyn Manibog Davidi. More birthdays to come. God bless you always. Stay pretty and healthy, Brad. Merry Christmas ug amping kanunay from Dubai. From Rasan Umboy Paneryo. Shoutout kay Ate Josephine Tanduyan. Pa-shoutout naman day sa akong mama Inday ug Papa Sam Tanduyan ug sa akong anak Mary Joy Tanduyan ug sa akong igsuon si Erning Pilson Crispina Ideth Tanduyan. Greet kog Merry Christmas. Shoutout kay Genre Orbita Montijo. Hi Atilen, pa-shoutout ko ni RG Rances og ni Jolina Orbita, Marlo J. Montijo, Rosme Orbita, Diane Flores Montijo, Irish Hilya og ni Gerald Hilya, Janice Langgumes og Lito Lanutan and Elenita Eli Carenusa, Mayong Montijo og ni Lisel Lanutan og sa iyang bana Eric Orbita og sa ilang baby Miggy Orbita. Maura to di Atilen gikan ni Janry Orbita sa Barangay Tulang, Argao. Salamat sa imong pagbasa, Atilen. Napaday ko yung nalimtan, Atilen. Belated happy birthday sa among Lulu Pabing Montijo. Happy birthday to you! Shoutout kay Inday Stephanie GV. Pa-shoutout siya sa iyang Lola Meli, Lulu Martin, ug Nay Biti, ug Tay Milyo, ug Mama Nineth, ug Yuyo Leo, ug Ate Chu, Ate Rachel, Harold, Daniel, Cherry, Jonafi, Dongboni, Inday, ug Iday, Titi, ug Gmart, Gerald, ug Raymond, Kuya Ipu, Kuya Israel, ug Dick, Kuya Joshua, ug Lani, ug sa akong mama, si Anisita, ug Tonton, ug May Jean, ug Jayan, ug Tito Benji, ug akong mga anak day, si James, Steph, og si Steph Zavan og si Jizer Jiv day og pagumangkon na si Alea Joy og Zamora family, Ipanto family and Jevi family gikan ni Stephanie Jevi og sa Tabanaw family pahabol day. Shout out kay Rani Datulaita. Og magpa-shoutout siya ni Miss R. Hala, nailang lagi si Miss R. Tago lagi rin Miss R. Og i-shoutout na ko yung igsuon si Kuya Oliver Datulaita. Og sa mga uban pang mga nalimtan, shoutout sa sunod na pod. Until my next video, kay marag nagdali sa Atilen, marag na siya'y lakaw karong adlaw. Dili kay murag na siya'y lakaw, naagid siya'y lakaw. Og thank you kayo mga langga.
Thank you kayo sa mga naminaw ug hantod sa sunod atong atangan ang laing sender nga taga Mangga, dili Mangga ha nga nay kapre. Taga Mangga, Alcantara, Cebu. Atangan ninyo. Thank you, daghang salamat. Pohon-pohon. Babush. Bye.